Pipila ka makawani sa pribadong sektor na nawala og trabaho atol sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Subay nini adunay gitagana nga mga benepisyo ang SSS sa alang kanila. Adunay live update si Fee Marie Dumabok. Fem. Bob, sa miaging buwan kabina sa 210,000 ka mga kawani sa Tibuok Central Visayas ang napektuhan. Usan ini tungod sa temporary closure, ang uban tungod sa pagpatuman sa flexible working arrangement ug ang uban tungod kay nataktak gyud sa ilang pagpanarbaho. Kini kun basihan ang data sa Department of Labor Unemployment Condoli 7. Gawas sa Social Amelioration Program nga ubos sa DSWD, Camp Dol-Aka paguban pa sa Doli 7 ug uban pang ahensya sa gobyerno. Ang Social Security System kon SSS, ado na sila gihatag nga unemployment benefit nga giapod-apod alang sa mga apektadong kawani. Labing dako nga madawat 20,000 pesos depende sa bracket sa contribution sa SSS member. Gikinahanglan lang nga may certification gikan sa dole nga nawad-an siya og trabaho tungod sa pagtakop siyang opisina. Usa na niini tungod sa COVID-19. Wa pa siya 60 years old. Okay? Unya nakabayad siya at least 36 monthly contributions. Unya ang 12 months ana, which should be in the 18-month period immediately preceding the month of involuntary separation. Giangko ni Lutchel Tanyez atig pamaba sa Doli 7 nga sugod itong Hunyo 1 gamit ang revised form ni kolekta sila pagbalik sa gidaghanon karon sa mga kawani nga nawad-an og trabaho ug ang uban nga napaubos sa flexible working arrangement. Okay, we are using now a different kind of form, revised na siya. Ang return to work form, nag-implement gihapon og flexible work arrangements katusang di na gimandati ngali nag-retrench na. Sa dakbayan sa Subo, gitug-an ni Eric Coronado ang SSS Cebu branch head nga adunay 23 ang misubiter og application alang sa unemployment benefit atol ning GCQ. Samtang ablima na ang ilang buhatan alang sa mga walk-in transactions, apan alang lang kini sa mga mobayad sa contribution ug sa loan. The other transactions are through Dropbox. Yang atong Dropbox na sa main entrance both in a Dropbox. Now within 24 hours, they will receive notifications or it's either text or call from our frontliners who are handling these Dropbox transactions. Aduna hinuoy gitagana nga mga hotlines ug mga email ads nga mamahimong mapangutan-an sa mga sakop sa SSS. Samtang karon Hunyo 15 ang deadline sa pagbayad sa SSS, human nga napupos ng moratorium sugod nidto Pebrero hangtod sa Mayo. Bob, diha sa pagbayad sa buhatan sa SSS aron dili maghuot, nipatuman sila og number coding. Ang mga SS number nga dunay last digit nga 1 ug 2 alang sa adlang Lunes, ang 3 ug 4 sa Martes, ang 5 ug 6 alang sa Miyerkules, samtang ang 7 ug 8 alang sa adlang Huwebes ug ang 9 ug 0 alang sa adlang Biyernes. Ug katong mga deadline na gyud ug katong mga representante sa ka kumpanya o bookkeeper sa ka kumpanya ang mamahimong ma-accommodate Lunes hangtod sa Biyernes. Bob? Thank you so much, Fee Marie Dumabok sa imong live report.